Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga hinigugmang igsuon, milabay na ang kapatan kaadlaw sukad sa atong malipayong pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo. Karon mao kadtong balaan nga adlaw kanusa si Jesus gihalad didto sa templo ug nagpakita nga nagtuman siya sa balaod. Apan sa tinuoray niining hitabua, nakigtagbo siya sa iyang katawhan diha nakadtong mga tigulang nga propeta inagda sa Espiritu Santo miadto sa templo. Hinayagan sa maong espiritu na ilhan nila ang Ginoo o gisangyaw siya nila nga puno sa kalipay. Kita usab nga nagkatipon pinaagi sa Espiritu Santo mangadto sa balay sa Dios aron pagtagbo kang Kristo. Ipalga nato siya o hiilhan diha sa pagpikas nato sa paan hangtod nga mubalik siya pag-usab sa iyang mahimayaong pagpakita. Salay dako tekem sila o pagtanan din. Sige na natin. Pasa na to. Mau gini tiwason mo di nakakita kung pa di magtiga dia. Pasa na to. Dia. Magampo kita. O Dios, tinubdan o sinugdan sa tanang kahayag. Karong adlaw imong gipakita kang Simeon nga matarong ang kahayag nga magpadayag sa dalan alang sa mga dili Hudiyo. Santusa sa imong bendisyon kining mga kandila dungan sa pagdawat sa mga pagampo sa imong katawhan nga nagkatigom aron pagbitbit niining mga kandila alang sa pagdaig sa imong ngalan. Himua uban niini nga sa paglakaw namo subay sa dalan sa mga maayong buhat, makadangat kami sa kahayag nga wala nay pagkapalong. Ya, isa gamay ng kandila. Lagi na mo maabot diha sa tubig, abot raman gyapon mo sa grasya. Ayon lang magduol kayo. Okay. Mga igsoon, manlakaw kita nga malinawon aron pagtagbo sa Ginoo. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. This is the house of the Lord. The gates are open wide.
Himaya sa Dios dito sa langit. O kadait sa iyang mga tao, binhi sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos samahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Ama. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawak ng sasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw ang nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdono, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Ama. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios, nangaliupo kami sa imong kahalangdon, maingon nga karong adlawa gihalad didto sa templo ang imong bugtong anak, dinala ang among kinaiyahang tawhanon, himua nga ikahalad usab unta kami nganha kanimo, human malimpyo ang among mga kasing-kasing. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Malakias. Miingon ang Ginoo nga labing gamhanan, ipadala ko ang akong sinugo pag-andam sa dalan nga akong agian. Unya sa kalit muadto sa iyang templo ang Ginoo nga inyong gipaabot. Ang sinugo nga inyong gipangandoy muanhi og magsangyaw sa akong kasabutan. Apan, kinsay mulahutay sa adlaw sa pag-abot niya? Kinsa may makaharong inigpadayag na niya? Sama siya sa kalayo nga nagputli sa puthaw og sama sa isog nga sabon. Muanhi siya sa paghukom sama sa magputli sa plata. Hinluan niya ang mga pari ingon sa pagputli sa plata ug bulawan. Unya maghalad sila sa Ginoo sa husto nga matang sa mga halad. Unya ang mga halad nga dadon sa katawhan sa Huda ug sa Jerusalem ngadto sa Ginoo makapahimuot na kaniya sama kaniadto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Alsaha o mga gangaan ang inyong marko, pataas kamo mga karaang pultahan, aron mo sulod ang hari sa himaya. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo makusganon o gamhanan, ang Ginoo gamhanan sa gubat. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Alsaha o mga gangaan ang inyong marko, pataas kamo mga karaang pultahan, aron mo sulod ang hari sa himaya. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod ug dugo sa mga ginikanan, si Jesus usab nahimong sama kanila aron paglaglag sa yawa nga may gahom sa pagpatay. Sa maong paagi, giluwas niya ang tanan nga naulipon sa tibok nilang kinabuhi tungod sa ilang kahadlok sa kamatayon. Kay tin-aw nga dili ang mga anghel ang iyang gitabangan, kundili ang mga kaliwat ni Abraham. Nagpasabot kini nga kinahanglan mahimo siyang sama sa iyang mga igsuon sa tanang paagi aron mahimo siyang matinumanon ug maluluy-on nga pangulong pari sa iyang pag-alagad sa Dios aron mapasaylo ang mga sala sa katawhan. Ug tungod kay nag-antos man siya og gitintal, makatabang usab siya kanila nga gitintal. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatagop kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, hallelujah.
kaninyo. Manasap kanino. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Miabot ang panahon nga si Jose ug Maria magtuman sa seremonyas sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Mao kini ang nasulat sa balaod sa Ginoo. Ang tanang panganayng lalaki kinahanglang ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto usab sila aron paghalad sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Usa ka pares nga tukmo o duha ka kuyabog nga salampati. Nining panahona may tawo nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tawo ug mahadlokon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Naguban kaniya ang Espiritu Santo ug gipasaligan siya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod makita niya ang Mesiyas nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu misulod si Simeon sa templo. Sa gidala ni si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo aron dito ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod, gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon, Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saad, itugot na nga ang imong sulugoon muhalin nga malinawon. Kaysa kaugalingon kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan nga imong giandam atubangan sa tanang katawhan. Usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudeo ug maghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Nahibulong ang amahan ug inahan sa bata sa pagdungog nila sa mga butang nga gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya nanalangin si Simeon kanila og miingon kang Maria nga inahan sa bata. Kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tawo sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tawo ug tungod niini madayag ang ilang mga tinaguang hunahuna. Ug ang kaguol sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Didto'y usa ka babaye nga propeta nga ginganlag Ana, anak ni Panuel sa banay ni Aser. Usa siya ka babaeng tigulang na nga minyo sukad sa 7 ka tuig ug unya nabalo sulod sa 8 na katuig. Wala gayud siya mubiya sa templo. Adlaw ug gabii nagsimba siya sa Dios, nagpuasa ug nagampo. Niadto gayong taknaa, miabot siya ug nagpasalamat sa Dios ug misulti bahin sa bata ngadto sa tanan nga nagpaabot nga ang Dios motubos sa Jerusalem. Tapos matuman ni Jose ug Maria ang tanang gisugo sa balaod sa Ginoo. Mipauli sila sa Galilea ngadto sa Nazaret ug ang ilang lungsod nga gipuy-an ug mitubo ang bata ug nahimong kusgan. Napuno siya sa kinaadman ug ang panalangin sa Dios diha kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Akong tan-aw sa Google kay wa man jud kayo ko suhito aning pista sa Candelaria. Bright kaning Google kay Diyos nun sad naasad sila kuan ba naasad siya mga information nga nindot dito di ay ni siya napalgan ang imahen sa Birhen Maria nga nagdag bata niya na ay kandila sa iyang pikas kamot dito sa kanabitang city nga ginganlan og Candelaria. O niya usa ni siya ka island nga na sa tuig nga natong ay nalimot man ko Terepene ba to sa tong island nga mga 1300s niya pagka mga 1400s na
kuani na-conquer sa mga Spaniard sa Spain, so nahimo na ning Spanish archipelago. Nya didto na nila gitagaan kay ang unang nakakitaan ni mga nitibo man ila ning isip nga usas mga goddesses nila, mga Diyos ba. Nya pagtan-aw sa mga Spaniards, labi na sa mga historians nga kuyog nila usaman sa mga images sa mahal nga Birhen Maria. Nya motong ilang gipasabot ang mga tao nga kinini ang Birhena mao ni ang mahal nga Birhen Maria. Nya kay nagdamnig kandila kuan siya kanini ang ato ni nganlan siya og Our Lady of Candles or mahal nga Birhen Maria sa kandila. Dito mnis Candelaria mo nang itawag to Candelaria. So karon pista giron sa mahal nga Birhen. Nya do na natay theological explanation ani nga ang tinuod gyud nga kahayag dili ang kandila nga atong gidagkutan kung dili ang Ginoo nga gikugos ni Maria ang iyang anak nga si Jesus. Mao gyud ang tinuod nga kahayag sa kalibutan niya. Na sa biblical na kahulugan nga gihisgutan sa atong Bible karon nga si Simeon og si Ana, mga propeta to sila nga tiguang na kayo, mga tiwasonon sa to, ang naong na analas templo. Pero wa patyas Ginoo hangtod makita nila ang kahayag sa Israel. Motong gideclare ni Simeon kini ang kahayag sa Israel nga magluwas kaniya. Nya pagkakita na niya sa kahayag, niingon dayon si Simeon, pwede na ko mamatay. Kamo, nakakita na mo sa kahayag? Nakakita na mo? Gidagkutan bitaw to nato dito. Di ba nanagkot man tao kuan? Nakakita na mo sa kahayag? Nya, pwede na mo mamatay. Iguli ron ninyo sa inyo. Na. Patay na mo ron. Niingon ko diri si Simeon God. Sa tiyang gingon, karon Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saad, itugot na nga ang imong sulugoon muhalin nga malinawon, kaysa kaugalingon kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan, nga imong giandam atubangan sa tanang katawhan. Usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudiyo, ug maghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Ang ipasabot ani mao gyud si Kristo. Nakaron si Maria maoy nagdalas kahayag dinhis kalibutan. Ug nganong nadama ni ang kahayag? Kay bao mo? Nganong iya mang napadangan ni ang kahayag bas kalibutan? Tungod kay limpyo man siya, putli, immaculate. Kining kahayag di ay matud pa sa atong unang pagbasa kadtong kang Malakias, ningon siya, mingon ang Ginoo nga labing halangdon, ipadala ko ang akong sinugo pag-andam sa dalan nga akong agian. Nya unsa man ni siya? Apan kinsay mulahutay sa adlaw sa pag-abot niya. Kinsa man kuno mulahutay, kinsa may makaharong inigpadayag na niya, sama siya sa kalayo nga nagputli sa puthaw ug sama sa isog nga sabon. Sa ato pa di ay maglisod tag dawat sa Ginoo basta gapuyo tas kangit-ngit sa sala. Apre ko daning kahayag, abisa kaning adlaw, tanawa inigabot sa adlaw. Huwag tangyod ang kangit-ngit. Pero magpabilin kas, gusto kas ngit-ngit, imo ginangkuptan ang kangit-ngit, nya, mudawat sa kaskahayag, adili, pwede, cannot be. Hilingi ako na inyong tupad. Naakay sala. Naakay sala. Pangutan na. Naakay sa.
O wingon gani siya, naaoy, ana, di na kadawat sa kahayag. Lagi. Magkusmod lang naong ana, inigabot sa kahayag. Nga naman, ang kahayag musulti mag-unsay angay natong pangmiyaan, unsay angay natong kuhaon. Di ang resulta, masakitan ta sa gisulti sa kahayag. Muna ingon, mura siyag kalayo nga muputli sa puthaw. Mura siyag, tanawan ng sabon, inigbutang ni mo sabon, unsa may mahitabo, tangtang mo niya ang mga buling. Mana siya. Karon, makatangtang na mo anang inyong pagsigig panglibak. Nang pagkalibakira ba? Libakiro. Makatangtang na mo anang inyong pagkadaw, pagkahangol anang inyong yuta, o kanang inyong kwarta. Di na mo magsigig away tungod ana, magkinihaay nga to barangay. Abot paskorte, niya mga managsuon ra, usahay pagani, ginikanan og anak, kinihaay. Inyo na nang biyaan. Handa. Tutok. Inyo ato na ning biyaan ang atong pagkabakakon. Ato na ning biyaan. O kana, pipilala na sa mga sala. Kanang atong pagkadaling masuko, pagkahimalikas, kusog kaayong mangusi, manghapak, magsigig yaw-yaw ngadto sa mga anak. Kana, mga pipilala na sa gustong tantangon sa Ginoo. Ya kusog ra ba kitang mingon, kinsa ba si dili masuko ani, kinsa ba si dili mo yaw-yaw eh. So, ana. Di kakadawat sa kahayag. Muna si Simeon o si Ana nga maoy simbolo next to Mama Mary. Kay si Mama Mary may nagdaa sa suga. Ang unang midawat mao si Ana o si Simeon. Unsa man sila? Mga tiguang na kaayo. Ang unang midawat, batanon kaayo. 14 edad. Mga 14 nana. Wa pahilabtig laki. Kadto sang ning dawat nga nakaila ni Kristo paghalad na dito sa templo, gidana ni Maria ang mga tiguang sad kaayo. Ang usab byuda, kadto sa Ana, nya si Simeon wa man hisgote og minyo ba to siya, basta tiguang. So ang makakita ra gid is Ginoo kani ra gyud mga bata or batanon nga wa pay sala. Og ang mga tiguang nga nagbasol na sa ilang daghan kay sala kay mga tiwasono naman. Nya unsa may kahulugan ani na ang edad ba sa tao nga mudawat sa Ginoo gikan sa bata ngadto Dios kinatiguangan. Kita gyung tanan dili ta moingon ada unya na lang ta maghinulsuloy ini katiguang na. Na si Maria wa pa gani ignorant, inosente pa, gidawat na niyang Ginoo. Ang mga bata sa Israel o sa Bethlehem midawat og mibuhis sa ilang kinabuhi, nabuhis ang ilang kinabuhi para ni Kristo, pagkatao ni Kristo. Grabe ay ang reaksyon ni Herodes, grabe gyud kayo, gipangpatay gud niya ang mga bata. Kay di gyud siya gusto nga ang kangit-ngit nga naa niya mawagtang. Gipang patay niya kay paungo niya ang kahayag. Lisod ba yan na? No, ana. Karon dito sa inyong balay, unsaon man pagdala ang kahayag, niguli ron ninyo. Unsa may unang buhaton aron ang kahayag moabot sa inyong balay. Haron ang Ginoo moabot dito sa may buhaton. Ha? Sige, lagi nga imong tupad. Unsa imong buhaton ron iniguli. Way sana makahibaw kay usahay ra ba magsige lang tag paminaw dinhi nya wag itay plano iniguli unsa itong buhaton aron madaa ang kahayag. Sige, natingali mo yung mga pamaagi, musugyot lang kog pipila. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Muna siya. So iniguli sa inyo, kinahanglan nga inyong isulti sa inyong mga kaubas balay nga ato gyong himuong hari din his balay ha ang Ginoo. Sugod karon
siya gyud mao itong hari. Wa nay laing maghari-hari. Nindot na no. Nya unsa man pagpahari ang Ginoo? Matod pa sa atong ikaduhang pagbasa, sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod ug dugo sa mga ginikanan, si Jesus usab nahimong sama kanila aron paglaglag sa yawa nga may gahom sa pagpatay. Karon ingna ang Ginoo ni maghari, atong laglagon ang yawa nga maoy mo patay. Di ba? Kana mo inyong isulti dito. Nya kinsa maning mga yawa. Gibutang dinhi kay tin-aw nga dili ang mga anghel ang iyang gitabangan kundili ang mga kaliwat ni Abraham. Nagpasabot kini nga kinahanglan mahimo siyang sama sa iyang mga igsuon ug sa tanang paagi aron mahimo siyang matinumanon ug maluluy-on nga pangulong pari sa iyang pag-alagad sa Dios aron mapasaylo ang mga sala sa katawhan ug tungod kay nagantos man siya og gitintal makatabang usab siya kanila nga gitintal. Unsa may kuan ani? Unsa ang pagpahari ang Ginoo nya pagwagtang sa yawa ang pagpasayloay sa mga sala. Didto sa inyong balay pagpasayloay mo sa mga sala. Kay anha ra bagi dihang sininghagay sa balay. Mo na siya. Nya magpasayloay na mo dito sa balay. Mutakod na sa inyong silingan, maingon ang imong anak ma. Imo man kung gipasaylo, wala gina nimo tagda si manangkuan diha. Kay wa pa nakabayad siyang utang. Di na nimo pasayloon, ako ra di ay. Maingon ko, bitaw no. Pasaylo san mo sa silingan. Nya, moingon sa nang imong kauban, ikaw day ba kusog na kay kamo pasaylo sa imong silingan. Ngano man lagi tong imong supervisor dito nga imo man lagi tong sigihag libak, imo man lagi tong daoton. Bitaw no. Hangtod gyud nga kitang tanan magpasayloay na ta, mawagtang na nang yawa, ang yawa man maoy kangit-ngit. Pero sugdi ron iniguli sa inyo, paharia ang Ginoo. Mabita na dinhi karon kaingon ko og ang Ginoo gyud maghari sa mga tao, di gyud ka kahinan-aw sa imong isig katao. Gahapon nagpalit man tag sin unta to tiwaso na tog palit ba ang delivery nya wa man magkasinabot ang nakapalit sa laing supplier ang gauge 24 na sin baga mo na ron diha atong available. Ako na rong ipa-distribute na lang ang 12 ang iyang itason. Karon ang 8 ug ang 10 mo man toy daghan kaayo kana ganing di sa laing supplier nya kay ang gakuha didto sila si Brad Henry kuan man sad kayo kana bang particular kayo ba ning mga pag-purchase ba kay mga kontraktor gud na sa pagkarga na dito sakyanan iya dayong giablihan sa ablihi sa anak kay akong tanawon kay balot mo na inana gitanaw niya sus paghikap niya 40 mang nipisa siya wa gyud ti gini mada tawag siya nako na wa may ika-supply dito nga baga-baga ang katong usa ka supplier ato na lang gibawi ang kwarta adto na lang tapalit spikas ano ako maning gisgutan kay kani manggong tao nga mahigugma siyang isig ka tao mutan-aw sa labing nindot nga ikahatag. Motong giingnan nako ang tag-iya dito ang katoyla in charge nako ma'am di man gid mi ana pwede nga mo dawat anang imong gihatag karon nga kanipson kay malahi man sa karinggauna nya luoy kaayo ang mudawat ana nga ang pikas nindot ang pikas dili mangita na lang sa mipupariha ani kana bang ihatag gid nato ba ang pinakanindot no o nang di kita managana paghatag basta nahigugma ta maghuna-huna gitag unsay nindot mabutan na kana mamaligya tag slot dinhi ana ang mupalit gihuna-huna gina sila simbahan naagoy niingon ako Father kadtong December nakapalit man ko adtong imong kadto sang gipamaligya
Nya karon lipay kay ko nga naa na sad kay gibaligya. Sino nga nang punga? Lipay kay ko nga naa na sad kay gibaligya. Salamat kay padirha aning opportunity nga kami makatampo makahatag ko og tabang sa simbahan. Tagsara kayong tao magpasalamat ay mong baligyaag donisyon eh. Kamo nagpasalamat mo nga natay gibaligyang slot. Oh maayo, yan ipalit na mo. Maayo. Ang atong Heavenly Joy nga 5,000 ka slots na natay halin nga 3,344. Oh, salamat. 1,656 na lang ni ka-slots ang nahibilin. Ang ako aning desisyon karon na lang ni kutob Domingo. Karong Domingo kutob lang ni mahurot og sa dili kay mo focus ta sa atong kaning slots katong Mother Mary's Healing and Deliverance para sa kapilinya. Kay sa pagkakaron medyo jutay pa. 10,000 slots atong gibaligya, 380 pa atong kaning halin. Basin pa og mo focus ta ni kuanan ni siya. Mudaghan na ni nya kutob ra Rabanis February 28. Kining mga butanga sama aning Heavenly Joy para dekorasyon dinhi sa atong bala aning simbahan og atong ipakaon matagbuan didto sa prisuhan sa mga piniriso maghatag ginig kahayag. Nanawawa tay dekorasyon dinhi, di ba moingon nimo kalain sa simbahan. Ka-dry. Di ba? Nya mga piniriso sad wa gi mudalaw, wa gi magpakabana, guol. Guol kayo. Pero inigabot na to dito at least once a month ni agi din taga simbahan magdapag pagkaon. Di ba? Mura mamugwa malipay kayo. Pero mao na siya kalipay. Nya kanisang kapilinya. Karon natukod na nato. Natukod ng kapilinya. Kita na mo ana sa atong gipadagan nga picture. Karon ato na nang i-consecrate karong April 4 ug magsugod na ang iyang full blast nga pastoral kaniganing meaning and activities dinhi sa atong Archdiocese sa Sugbo, sa Pilipinas ug sa tibuok kalibutan isip replika sa Mahal nga Birhen Maria nga kapilya didto sa Fatima. Unsa man ni? Kahayag na sad ni siya. Kahayag. Anha ka diha maka-encounter sa Ginoo. Pagkanindot ana, mo nang salamat sa namalit niya ato ning tinud-og palit. Ang atong kwarta ug ang atong mga bahandi mahimo ra ng kahayag basta atong isuporta sa kalihukan alang sa kaluwasan, pagpalambo sa pagtuo, paghigugmaay ug paglaom nga Diosnon. Muna ang Mahal nga Birhen mi-invest sa tanan para niini. Kita sad ato sang sundon ang panig-ingnan sa Mahal nga Birhen Maria ni San Jose nga ilang gihalad ang tanan labi na gid ang ilang anak ngadto sa Ginoo para sa katawhan. Manindog ta. Mga igsoon, si Kristo midanag isip kahayag nga gipadayag ngadto sa kanasuran. Ato karong hiusahon ang atong pagampo diha sa malaumong kasing-kasing moingon kita, Dios sa kahayag dan agi kami. Dios sa kahayag dan agi kami. Nga ang mga magbalantay sa simbahan mapadayunong magsangyaw sa gipadayag nga pulong ug magatiman kanato uban sa makapalig-ong mga pagtulunan magampo kita sa Ginoo. Dios sa kahayag dan agi kami. Nga ang mga pangulo sa tanang kanasuran makakita na sa kahayag ni Kristo nga maoy mugiya kanila sa ilang pag-ila sa Dios og sa pag-alagad sa katawhan magampo kita sa Ginoo. Dios sa kahayag dan agi kami. Nga alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan og kahupayan diha ni Kristo magampo kita sa Ginoo. Dios sa kahayag dan agi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton og ubang hutong sa katilingban
makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalitdan sila. Magampo kita sa Ginoo Dios sa kahayag agi kami. nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo Dios sa kahayag agi kami. nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo Dios sa kahayag agi kami. alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo Dios sa kahayag agi kami. sa alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo Dios sa kahayag agi kami. nga ang mga nangamatay muhalin ngadto sa kalinaw sa Dios ug magsadya sa kahangturan uban ni Maria ug sa tanang mga santos. Magampo kita sa Ginoo Dios sa kahayag agi kami. Labing mahigugmaong Amahan, dungga ang amo mga pangamuyo nga gituboy diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God, forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God, forever. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this wine we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the cup of life. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton uta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, makapahimuot unta kanimo ang gasa nga gihalad sa nagmalipayon nga simbahan, sama nga gibutan mo nga ang imong bugtong anak ihalad nga kordero nga walay buling, nganha kanimo alang sa kinabuhi sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay karong adlawa diha nga gihalad didto sa templo ang imong anak
nga uban kanimo walay sinugdan ug walay katapusan, gipaila sa Espiritu Santo ang himaya sa Israel ug ang kahayag sa mga hintil. Busa sa pagtagbo namo nga malipayon kang Kristo nga manluluwas, nagdaig kami kanimo uban sa mga anghel ug mga santos diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo malawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu, nga
itugyan sa pagsulay. Inuluwa sa kami sa dalan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana sa kanino. Karon atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay panagdait. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Longing for life, we wait in darkness, longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light of the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Magampo kita. Pinaagi niining among pagkalawat o Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang imong grasya sama nga gituman mo ang gipaabot ni Simeon. O gingon nga wala siya mamatay hangtod nga nakasapnay una siya kang Kristo. Itugot nga makadangat usab kami sa kinabuhing tunhay sa paglakaw namo aron pagtagbo sa Ginoo.
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa panalipod batok sa COVID-19. Maluluyon ug mapuangurong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma. Ug sa maalimon mong kamot, huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niini mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, mayong panglawas, kaligon sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadto mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ng ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang among tang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod usan tangaynahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunual wasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nung kahayag. Kining maong kahayag musila obra ni nato kun dadon ni nato ngadto sa atong panimalay, sa atong kasilinganan ug sa atong mga kaigsuonan. Unsaon pagdala sa to himuon gyud nga ang Ginoo maoy hari niya ikaduha magpasayloay kita sa atong mga sala. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa sa Dios. Diyos.